Mga Bisaya sa New Zealand, kumusta? Doon na usab kita dinhi pangutana nga nadawat gikan ni Pit Malaga sa North of Auckland. Matod pa niya. Good morning, attorney. Na-dismiss ako sa akong trabaho base sa daghang lain-laing sumbong bato kanako. Attorney, do I have a chance of challenging the dismissal? Matod pa niya, sabi ni saya, doon na ba kuno siya puruhan na makasukol sa pagpalagpot niya sa trabaho. Tinuod nga mahimo kang palagpoton sa pantrabaho base sa sumbong nga makiangayon. Ini imong sitwasyon sa akong nasabtan, ang imong sumbong nagkalain-lain. Ug sa akong pagsabot sa tinibuok nga sumbong, sa lain-lain nga sumbong, ikaw gipalagpot. Sa ako ang opinyon, isip manlalapan o doon ay kasinatian sa pagpangimpliyo nga balaod. Ang pagbugos sa sumbong na mao'y hinungdan nga ikaw palagputon usa ka illegal nga pamaagi. Tungod kay gilangkob sa usa ka pagtangtang ang lain-lain nga basihanan sa sumbong. Buti pasabot nga dili kasama sa kalag na kondenado nga pangadjian lag binugos kausahon one time mo kalag kausa. Kinahanglan nga hapaton kini tagsa-tagsa kasumbong sa matag basihanan sa imong salaod. Kini mo sukwahi sa umulapas kini sa imong tawhanong katungod na mapasakahan sa sumbong, sa maong sumbong. Mahimong disiplinahon sa maong sumbong. Dili kay datugan ka sa nagpatong-patong ng mga kaso o dito papahaon ka. Mura kalag na kondenado na ipangadjian kalag binugos. Dili na pansyon nga naglutod-lutod. Busa matag sumbong batok sa imong salaod, ilayo ka nang ipruiba, taralon ka ni ana, o kinahanglan na dunay desisyon sa matag sumbong batok kanimo. Dili kay usahon na tanan, unya kausahon one time on kalag kausa. Maunay akong tubag o kini gibase usab sa daghang desisyon sa balaod o mga teksto sa pamalaod sa pangimpliyo. Kanatan ng mga litra ako na nang nasiksik uban sa ilahang mga gutling, mga punctuations. Sa mao kini ang akong sugyot kanimo nga duna kay ikapang saputi. Ngimo ni suklan mahimo kang makasuko bato kanila. Kumikan kay ang pagpapha kanimo gibinugos man. Kalapasan kini sa imuhang tawhanong katungod. Daghang salamat imuhang pagpangutana o hangtod sa sunod higayon kini si Dr. Paul Alforque moingon. Daghang salamat o tangin usab ang lain natong pangutana o tubag sa hiranan o sayranan sa mga Bisaya din sa New Zealand. Daghang salamat.